Let your song be sung from mountains high. Sing a new song unto the Lord, singing hallelujah. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kaninyo. Karon gisaulog sa simbahan ang pista sa mahimayaong pagkausab sa panagway ni Hesus or the Transfiguration. Karon sa adlaw mao ang akong pag-abot sumad sa ikatulong tuig sa akong pag-abot dinhi sa parokya isip inyong parish priest, August 6, 2019. So, ganahan pa mong ako lang gyapoy inyong parish priest. Sige, ganahan sa kong wala ko ganahin. Nahigugma sa ko nga mo ni akong parokya. Mo ni akong unang parokya isip pari. Basig human ani natapos ng lahat sa atin. Nya atong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan nga kining mahimayaong pagkausab mahitabo usab sa atong katilingban labi na sa mga nasod karon nga na nag-away, naggubat sa ato sang nasod, sa ato mga leaders na magsinabtanay nga mahimayaong pagkausab unta ang atong masinati dili daotang pagkagusbat sa atong kalibutan. Busa atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo. Nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Dios, Kordero sa Dios. Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios, imong gilig-on ang among pagtuo pinaagi sa pagmatuod sa mga propeta, diha sa mahimayaong pagkausab sa panagway sa imong bugtong anak ug pinaagi niini imo usab nga gipasabot daan sa katingalahang paagi ang among hingpit nga pagkasinagop nga mga anak. Itugot kanamong imong mga alagad nga magpatalinghog sa tingog sa imong pinanggang anak nga mahimo kaming angayan nga imong mga manununod sa kinabuhing dayon uban kaniya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Ug sa pagyahat ni Daniel, may gibutang nga trono ug milingkod niini ang walay katapusan. Ingon sa niebe ang kaputi sa iyang bisti, ug sama ang iyang buhok kaputi sa dilana nga puti kaayo. Ang iyang trono kalayo nga nagdilaab. May ligid kini nga kalayo. May suba nga kalayo nga nagbaha gikan sa iyang atubangan. Libo ka libo nagalagad kaniya, ug nagbarog sa atubangan niya. Andam ang hukmanan sa paghukom, ug giablihan ang mga basahon. May mga butang pagayod nga nakita ko sa akong pananawon. Ug nakita ko uban sa mga panganod sa langit, ang daw usa ka tawo, ug miduol siya sa walay katapusan, ug gipaila siya kaniya. Ug kaniya gihatag ang gahom, ug ang himaya ug ang gingharian, aron alagaran siya sa tanang katawhan. Walay pagkatapos ang iyang gahom, kay dili man malaglag ang iyang gingharian. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo Hari, ang labing halangdon labaw sa tibuok kalibutan. Ang Ginoo Hari, ang labing halangdon labaw sa tibuok kalibutan. Ang Ginoo Hari, pasadya ang yuta, palipayang daghang mga pulo, ang mga panganod sa kangitngitan, nagalibot kaniya. Ang katarong ug hukom, mao ang gibarugan sa iyang trono. Ang Ginoo Hari, ang labing halangdon labaw sa tibuok kalibutan. Ang mga bukid milanay iyog talo, atubangan sa Ginoo. Hatubangan sa Ginoo sa tibuok kalibutan. Ang mga langit nagasangyaw sa iyang katarong, ug ang tanang katawan nakakita sa iyang himaya. Ang Ginoo Hari, ang labing halangdon labaw sa tibuok kalibutan. Tungod kay ikaw, o Ginoo, ang labing halangdon labaw sa tibuok kalibutan. Gibayaw labaw kaayo sa tanang mga Dios. Ang Ginoo Hari, ang labing halangdon labaw sa tibuok kalibutan. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pedro. Kay wala man namo ipasikad sa tinumo-tumong mga sugilanon ang among pagsangyaw kaninyo mahitungod sa gamhanang pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo. Kami mismo nakakita sa iyang pagkahalangdon. Didto gayud kami sa dihang gipasidunggan siya sa Dios nga Amahan, ug may tingog gikan sa kahitasan nga nag-ingon, kini ang gihigugma kong anak nga akong nahimutan. Kami mismo nakabati sa maong tingog gikan sa langit
samtang kami nahiuban kaniya didto sa balaan nga bukid. Busa, midugang ang among pagsalig sa mensahe nga gisangyaw sa mga propeta. Angay kini nga inyong tagdon pag-ayo, kay kini sama man sa mga suga nga nagdanag diha sa kangitngit, hangtod nga mubanag-banag ang adlaw sa Ginoo, ug ang kahayag sa pagkabugason mudanag sa iyang mga kasing-kasing. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Pagdaig ng Diyos. Alleluia. Pagdaig ng Diyos. Alleluia. Ang Ginoo manaak kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw. Mga usa ka semana human siya magsulti niining mga butanga, gidala ni Jesus si Pedro, si Juan ug si Santiago, ug nanunga sila sa usa ka bungtod aron magampo. Samtang nagampo siya, nausab ang iyang panagway ug migilak ang iyang sapot sa kaputi. Ug sa kalit mitungha ang duha ka tawo ug nakigsulti kaniya. Sila mao si Moises ug si Elias nga mipakita uban sa langitnong himaya ug nakigsulti kang Hesus mahitungod sa iyang kamatayon didto sa Jerusalem. Na hikatulog pag-ayo si Pedro ug ang iyang mga kauban, apan nahigmata sila ug nakakita sa himaya ni Hesus ug sa duha ka tawo nga nagbarog tupad kaniya. Sa diha nga ang duha ka tawo mobiya na kang Hesus, miingon si Pedro kaniya, magtutudlo maayo gayod nga ania kita dinhi. Magbuhat kami og tulo ka payag, usa alang kanimo, usa alang kang Moises, ug usa alang kang Elias. Sa tinuoray wala siya makasabot sa iyang gipanulti. Samtang nagsulti pa siya, mitungha ang usa ka panganod ug milandong kanila, ug nangahadlok ang mga tinun-an sa diha nga ang panganod mipatungod kanila. Unya may tingog sa panganod nga miingon, kini mao ang akong anak nga akong gipili, pamatian ninyo siya. Sa pagkahanaw na sa tingog, si Jesus na lamang ang nahibilin. Wala magsaba ang mga tinun-an mahitungod niining tanan, ug niadtong higayuna walay usa kabutang sa ilang nakita nga gisugilo nila kang bisan kinsa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang misteryo sa atong kinabuhi gipakita ni Kristo sa iya mismong kinabuhi. Mao na ang ato gyung model, ang ato gyung sundon mao si Kristo. Nya unsa may misteryo sa atong kinabuhi nga dinhi di es kalibutan, ang atong kinabuhi dili permanente. Matapos ang kinabuhi dinhi sa kalibutan. Gani karon daghan na kaayong nangatapos tungod aning gubat,
tungod aning pandemic, tungod aning mga sakit, daghan kayong nangatapos kini mga bisyo, mga disgrasya, nangatapos sila. Dinhi gani sa pag-abot nako, 3 ka tuig na kong niabot dinhi si Paris Priest, 40 na yung daghana sa among gitapos. Dinhi kanang gimisahan ba nga nangatapos. No? O siguro kani sarong nanimba, tapusono na sa ni. Daghan na ning tapusonon dinhi. Kada gud simana agitay tapuson. Nya, unsa man mudawat ba mo aning katapusan sa atong kinabuhi dinhi? Sige, pangutan na imong tupad na okay na kag matapos. Ang mga tinun-an gisakitan kaayo, labi na gid si Pedro, gisakitan kay siya nga si Kristo gasigig hisgot sa iyang katapusan didto sa Jerusalem. Moto nga gidala sila ni Kristo ngadto sa bukid, tulo man sad ka bukyang gida, si Pedro, si Juan ug si sa tungusa Santiago. Gida ngadto sa babaw. Gipakita ni Kristo, ingon siya, unsa may mahitabo kung matapos na ang akong kinabuhi dinhis kalibutan. Mao na to nga gipakita niya ang mahimayaong pagkausab. Nga tinuod matapos ang kinabuhi dinhi pero dunay sumpay. O mas importante ang sumpay kay ngano man wa naman to'y katapusan. Sa unang pagbasa nakita ang gamhanan nga Ginoo didto anang maongging harian nga dili matapos. Gialagaran siya sa daghan kaayong mga anghel o mga katawhan didto sa maongging harian. Kamo, gusto mo makasulod anang di na matapos naging harian? Basig, di mo ganahan. Nya kinsa may makasulod didto? Kanang mga tao nga nahigugma o gusto o mudawat nga matapos ang ilang kinabuhi dinhi. Kana mo na nindot kayo. Kana bang okay ra gyud matapos ba? Nya usbagling imong tupad. Na okay na ka, gusto kang matapos na. Pero kanang mga tao nga hadlok ay matapos, hadlok kaayo nga masakitan, hadlok kay nga magantos, kana matapos mangyapon na sila, pero peligro nga dili makasod didto atong sumpay niining kinabuhian. Muna nga sa atong ikaduhang pagbasa, si Pedro, si San Pedro, mihimo og pag matuod. Ingon siya, dili ni tinumo-tumo ning among gibuhat ha? Dili ni tumo-tumo. Ang among gibuhat, pagsaksi. Kay didto gyud mi, nakasaksi gyud mi sa mahimayaong pagkausab sa iyang naong ug ang tingog nga niingon, kini ang pinili kong anak, pamatian ninyo siya. Pagkanindota, mo na mamati ditas Ginoo, mo ginay pinakalungtad, mamati. Ang dili mamati, asa man padong? Adto sa impierno. Nya unsa may gisultis Ginoo dinis kalibutan karon? Niingon bagod siya paglinibakay kamo? Niingon siya paghigugmaay. Nya ang mamati ani, malinaon. Ang dili mamati, gubot. Nindot untag. Mamati ani si President Putin, si Zelensky, kanang presidente sa China, sa Taiwan, sa North Korea. So, kaning atong kinabuhi dinhi, ug magsunod lang itas Ginoo, naagyod ang kalipay. Karon nalingaw ko aning kontrobersiya aning atong salida karon kanang unsa nang kuana
made in Malacanang. Perting daghanang reactions na positive, na negative. Pero kung atong tanahon, dili man kinahanglan patang muhatag og mga sana kanang negative judgment or positive judgment in relation sa atong political situation. Ang atong tan-awon, nakatampo ba ni sa pagpahiusa nato? Kana bang usa ka event makatampo ba sa atong kahiusa? Di nata mo magsigig hukom nga ang sakto katong yung garali or katong dito sa Malacanang mo sakto. Ang importante makapahiusa ba nato? Kay bisag sakto pero dili makapahiusa, way kapuslanan. Bisan ang nagrally dito katong rally sa IDSA mo sakto, unya wa makapahiusa nato, dili gyapon mapuslanon. O katosang dito sa Malacanang nahitabo ang inside story. Og di sad makapahiusa, wa say ayo. Nya unsa may makapahiusa kun muilata nga kadtong sud sa Malacanang nagsunod sa Ginoo ug katosang didto sa karsada sa IDSA nagsunod sa Ginoo. Kay kun pulo sila nagsunod sa Ginoo magkahiusa gyud. Pero di gani magkahiusa, hangtod karon wa lang gyapon maghiusa, nagsunod tas demonyo. Natanawa ko no ninyo kinsa Manila ang gusto nga kamaong mohigugma sa paagi sa Ginoo ug maunay sakto. Unya unsa may paagi sa Ginoo sa paghigugma? Higugmaa ang imong kaaway. Binining duha ka panig, kinsa Manila ang nahigugma sa kaaway? Og naa gani kana maghatag nagkalinaw. Ato nang ipasunod nila ni Russia og ni Ukraine. Og doon nalay usa anang Russia og ni Ukraine nga mohigugmas kaaway, malinawon gidayo na ang maong gubat. Doon nalay usa aning China og Taiwan nga mahigugmas kaaway, malinawon dayo na. Kay sugo man gud ang Kristo, maunay gisakitan ni San Pedro kay si Kristo niingon, igabot nako sa Jerusalem. Nya daghan kaayo sa kanato nga kining kasakit sa paghigugmas kaaway, usa ka injustice, usa ka anang lugi ta sa Tagalog pa, alkansi ta sa Cebuano na termino. Pero sa tinud-anay ang gipakita ni Kristo nga nahigugma siya sa iyang mga persecutors. Nangandam na siya sa pag-adto sa Jerusalem, nangandam na siya. Ingon siya, igabot nako didto, itugyan ko nila sa mga pangulo sa katawhan o sa mga pangulong pari. Ila kong paantuson, ila kong patyon. Ngandam na siya na. Motong pagpakita sa mga propeta o ni Moises, ilang gisulti, unsa may kahulugan aning imong umaabot nga kamatayon, bunga sa imong paghigugma sa imong kaaway. Unsa may umaabot? Transfiguration. Munindot ang kinabuhi. Tanawa karon ang Russia ug ang Ukraine na wa maghigugmaay, nagusbat ang kinabuhi. Nya kini sarong ato dinis Pilipinas ug di kini sila maghigugmaay, nya kunuhay nagsunod sa Ginoo, gamit-gamit pas mga pulong sa Ginoo, gamit-gamit pa simbahan, unya wa maghigugmaay, amang gusbat kita. Kumusta maron ang inyong kinabuhi sa inyong pamilya? Nahigugma mo sa kaaway? Kamong mga asawa, nahigugma mo sa inyong kaaway? Tupad raraban aninyo? Higugma mo wa? Nawa. Suway. Ayaw mo higugmaan ang inyong kaaway. Di ba? Guspat gidayan ang inyong kinabuhi. Dinhis atong parokya o imong lingion, ninindot ni naningkamot kog higugmas kaaway o sa mga palaaway. Tanawa, di ba? Ninindot-nindot. Pero og ako pa to silang doon na magipipilasan nga. Di maginakalikyan, magkaligas, manggita.
pero dili man na mo'y rason nga moingon ta forever na ni. Anha diha applicable kaayo ang walang forever. Pero sa paghigugma, mao na'y forever, makahatag og forever. Pero kanang kasuko, lumalabay ra na. Og imo ginang sige higugma na mahimo gid na silang mga nindot nga kauban sa kinabuhi. Mo na'y transfiguration. Ang transfiguration gikan sa bati mahimong nindot. Labi na gid sa relasyon, kinahanglan kay tana relationship. Unsaon man pagpanindot sa relationship, gamiti ra gyud love for enemies or love sa atong mga higugma, sa atong mga kaaway. Sa atong kanini ang tubag sa Salmo, unsa may atong gitubag? Ningon ta, ang Ginoo hari, ang labing halangdon labaw sa tibuok kalibutan. Pag-anhi sa Ginoo, siya hari, ang labing halangdon sa tibuok kalibutan. Labaw sa tibuok kalibutan. Pero pag-anhi niya sa kalibutan, nahimo niyang kaaway ang kalibutan. Unsa may ang gibuhat, nagpakamatay para sa kalibutan. Unsay nahitabo sa kalibutan, nahimo siyang agianan padung nas langit. Kanindot, no? Mo na'y transfiguration, misteryoso ni. Nya sa atong aktual nga relasyon, applicable kay ni siya tanan. Mo bitang pagsud na ko sa pagkapari, ang akong gihunahuna kay bawo mo unsa, basig nalimot na mo sa akong sharing. Doon ako'y final question nga akong gitubag, nga mao'y nakapahimong final sa akong desisyon nga musud ko seminaryo, dili na lang ko mudayon og pakasal sa akong uyab. Adtong 1995, mao naman tato ang magminyo ko ato. Niya pagka 1995 June, mao na sad hinoy akong pagsulod sa seminaryo. Sugod 1994, sa nakahuna-huna na kong magpari, ga namalandong kog usa ka tuig nga pamalandong. Sa daghan kog mga pangutana nga akong gitubag aron lang gyud pag discern properly. Pero ang nakapatin-aw gyud sa akong desisyon, I hope nga mausad ni ang himuong desisyon sa magminyo. Kamong magminyo ba? Di gyud mo magmahay basta kani inyong tubagon. Nya mo yes mo ani. Unsa man? Akong pangutana, niingon ko, asa man ko gustong magantos, sa kinabuhing minyo o kinabuhi nga pari. Ang akong huna-huna ba, asa man ko gustong magantos. Kamu suway na ninyo, kamu mga dalagag ulitaw, pero kamu minyo na ayaw na mo pag hinahunaan. Kay antusono na gina ninyo. Ang nindot manggod nga hunahunaon, asa ta gustong magantos. Kay matubag na nimo nga gusto kang magantos sa kinabuhing minyo or kinabuhing single or kinabuhi nga religyoso, consecrated. Matubag na kay na nato, wala ka nang hahanapin pa. Kay kung moabot ang pagantos, pila ra may pagingon, mao na ni. Ug maabot sad ang kalipay, praise the Lord. Madawat man kay nimong pagantos, ang kalipay na ba? Mao na inigminyo na nimo, abot na imong bana, kulatahon dayon kay ka. Mao ni akong desisyon. Uy, kapag abot sa imong bana, gada magsudan, gada og mga pagkaon, unya mo kiss dayon nimo, mas lami ning nani. Ana. Unya karon kay ang imong bana ni suyop naman, ana. Masuko ka dili. Dili, ang tusunon ko ni. Nya sa imong pagbuhat ni ana, tanawa, mo transfigure ang imong kinabuhi. Mag-anam og kanindot ang kinabuhi. Mag-anam gyud, di gyud siya mahimong bati. Mag-anam gyud. Dinhis atong parokya daghan kayo ang nag-antos dinhi. Ni antos og palit og slat. Nya sa siging palit og slat nag-anam gyud kanindot. Sa akong tulo ka tuig nga experience dinhi man ko ani nagbaligya aning slat sugod adtong June 2020. Sugod kog baligya. Tanawa unsay nangahimo sa atong parokya. Nangadako ang atong yuta, ninindot ang atong building sa simbahan,
Anya nakatabang tagdako kaayo sa pagtukod sa Kapilinya di Fatima dito San Remigio, na ay mga parokya nga atong gipangtabangan nga nangahuman ang ilang mga parokya, ilang mga projects, ana sa mga communities. Di na lang tamo ihapan ang di na maihap nga mga tao nga para sa ilang pagkaon, ospital, para lubong, para eskwela, para atops balay kay nga bungkag sa bagyo. Di na lang na nato ipon, ay apil ta na lang na sa siya. Ano? Mao na nakanindot sa pag-antos ginagmay, palit og slot. Bisan ang buta mo palit og slot, ang masahista palit og slot, ang driver sa habal-habal mo palit og slot, ang labandira mo palit, ang kanang baker, ang taxi driver, hasta pagani ang PWD mo palit. Kining maong pag-antos gitigom na to dinhi, ako sad palit sad ko kini ako mga staff dinhi. Namalit ba ni sila? Palit sa gyapon. Ambot ning mga bata kani ato mga sasing boys, palit ba kani? So good ra bag panimba unsa na sa kay tumong ani. Kilid-kilid na nimba na. Basig mo transfigure sa ilang kinabuhi. Basig moabot ang panahon nga munindot ning ilang kinabuhi kay nagpaduol nas Ginoo og supak-supak ni adto gini sangko sa prisuhan. Mga gani akong giingon nila nako kamo mga kandidato mo sa Liloan City Jail pohon. Nya aron dili mo maso didto simba gyud unya alagad. Lisod na among pugsig pangita ng kwarta. Nakaron mo na ni transfiguration nanindot. Pero lunlun ba kalipay ang atong nasinati dinhi? Ako dinhi sa akong tulo ka tuig. Mga tulo na kahigayon nakahila ko aning maong assignment. Mga tulo na kahigayon. Punin ninyo ikaupat, di ba biya gyud ko dire. Di ko mo biya kay maunay akong question nga gitubag asa ko gustong magantos. Sugod pa ko pagsuod sa seminaryo hangtod karon porting pag-antos. Unya sa akong pagsigig dawat sa pag-antos ug mubalik gyud ko sa akong original answer nga yes, ang akong pagkapari nahimo yung dakong kalipay nako ug sa daghang katawhan. Lipay man mo no. Ang ato sa mga online parishioners lipay kay sila. Pero ang nakalahi lang kay ang online parishioners ini kalipay palit dayog sila. Ang kaning nanambong din pipila tingali aning palit dayog slat. Mag-anam gitag kalipay kay ngano man nagsunod man ta sa pulong sa Ginoo kay matod pa sa atong hari ang Dios nga labing gamhanan, ang Amahan, kini ang pinangga kong anak, pamatian ninyo siya. Mamati ta. Si Padre Siano ba'y nanindag slat para sa simbahan? Dili. It is Jesus. Matod pa ni San Pedro sa atong ikaduhang pagbasa, nabati ginamo ang tingog, kini ang hinigugma kong anak nga akong gikahimutan. Kita sang tanan mahimo sad tang kahimutan sa Dios kung maminaw tas Ginoo ug makatabang ta sa pagnindot sa atong kinabuhi ug kalibutan dili pagguba niini. So iampo nato ang ato mga leaders nga mo transfigure ang ilang kasing-kasing. Nga ang ilang pag-angkon nga nagsunod sila sa Ginoo mubunga gyud sa pagbuhat sa sugo sa Ginoo nga nag-ingon higugmaa imong kaaway pasayloag kapituan kapito antusa hangtod ka mamatay. Nya mubunga dayon diha ang kalinaw, kahusay, kauswagan o kabalaan sa kinabuhi. Manindog ta. Mga igsoon, diha sa mahimayaong pagkausab sa panagway sa atong Ginoo, iyang gipadayag nga ang atong kinabuhi adunay sumpay nga kabalaanon didto sa iyang gingharian. Busa magampo kita sa mga grasya nga atong gikinahanglan diha sa pag-ingon, Ginoo patalinghugi kami. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang himaya ni Kristo musidlak diha sa simbahan,
Samtang sa dakong pagtuo, maminaw kita kaniya. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga kitang mga minahal nga anak sa Dios, maghatod sa mga nasod ngadto sa dalan sa kalinaw ug hustisya. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga tao nga nagantos makakita sa ilang kaugmaon diha sa gihimayang manunugos. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga kita mutubo diha sa grasya, aron ang mga tao nga makasaksi sa atong kinabuhi, makakita sa kahayag ni Jesus. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangamaw pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, daghan pa magrasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang nangamatay, ilabi na ang atong mga gihandom karon, makabato na sa kahimayaan ni Kristo. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Ginoong Dios, labing halangdon o gamhanan, dawata kining among mga pagampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Take our bread, we ask you, take our hearts. We love you, take our lives. Oh Father, we are yours. We are yours. Yours as we stand at the table you set. Yours as we eat the bread our hearts can't forget. We are the sign of your life with us yet. We are yours. We are yours. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, santusa ang mga gasa nga gihalad, niining mahimayaong pagkausab sa panagway sa imong bugtong anak. Hinloi kami sa buling sa among mga sala, pinaagi sa kasilaw sa iyang kahayag. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Kay gipadayag niya ang iyang himaya atubangan sa piniling mga saksi ug gipuno niya sa kasanag nga way sama kadtong dagway nga
kaugalingon sa lawas nga sama sa amo. Sa ingon, gikuha niya ang iskandalo sa krus gikan sa kasing-kasing sa mga tinun-an o gipadayag niya ang pagahimuon usab dinhi sa lawas sa tibuok simbahan kadtong katingalahang himaya diha sa iyang ulo. Ug busa uban sa kagahuman sa langit dinhi sa yuta sa walay hunong nagapasidungog kami kanimo og nganha sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
manulay. Hinunua, luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo man ang kingharian, ang gahom ug ang himaya, kahangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa Kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo, Amen. Jesus on the mountain peak stands alone in glory blazing. Let us, if we dare to speak, join the saints and angels praising. Praise and glory, praise and glory, praise and glory to our Lord. Let us, if we dare to speak, join the saints and angels praising. Trembling at his feet we saw Moses and Elijah speaking, all the prophets and the law shout through them their joyful greeting. Praise and glory, praise and glory, praise and glory to our Lord. All the prophets and the law shout through them their joyful greeting. Jesus is the chosen one, living hope of every nation. Hear and heed him, everyone. Sing with earth and all creation. Praise and glory, praise
Magampo kita. Ginoo, ang langitnong kalanon nga among gikalawat, mag-usab unta kanamo nganha sa dagway ni Kristo, kansang kahayag imong gipadayag sa mahimayaong pagkausab sa panagway niya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang transfiguration, ang mahimayaong kausaban. Nya mahitabo ra ni kung magsigigitag sunod sa sugo o sa kinabuhi ni Kristo, labi na gyud ang paghigugma sa atong mga kaaway. Salamat sa nahigugma nato dinhi, dili sad nato sila kaaway ha, pero nahigugma og nagsigig palit sa atong slots. So ang update sa atong dopes, na nahalin natong dopes as of yesterday, na natay total nga halin nga 993 slots itong pakpakan. So 54,007 slots na lang ang nahibilin, na lang daghan pa man eh. So padayong lang tagpalit aning maong mga slots og magsigi taghatag og transfiguration sa atong katilingban. Unya kadto sang mopalit, mo transfigure pod ang inyong mga kasing-kasing. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.